Mer, hindi mo lahat diri. Ang dito siya, nandito siya isubos ko. Gani no. Ini na rin kung ba bagot na kayo diri. Di balik. Tunduan ta ka kung sa pagtutong ka. Kabalo nang ni. Ani na syempre. Ayan. Ito naman siya. Tapos ilabay mo. Bidaw, idoy mo daw. Ilabay mo. Daw. Ilabay mo. Uy, di mo sama nimo. Bubuto na. Ay mubuto din na. Sa nakita na ko sa salida mo gud. Pag ano mo iniglabay, dugay mo man gud mo buto. Lahi man ni siya nga Granada kay gikan man ni siya sa made man ni USA. Paano masabi? 1 seconds lang buto na ni. Abantog ra puti ang kulor kay Amerikano. A few moments later. Oh, najilira lu. Najilira. Afternoon, General. Oh. Hindi na mo? Kadyot lang man. Oh, kumain. So, kuan di ay. Gipanihita mo din kay may balita mo gud nga among nadawat nga na ako ni armado din Akong isugo sa inyo karon. Pangitaan niyo na nga mao nga armado. Tara na din sa palibot. Pangitaan lang ninyo. Ayaw mo pagkumpiyansa ha. Armado biya daw ni. Sir. Simusukol ni. Ayaw mo kumpiyansa. Yes, sir. Oh, basta mo na akong mission sa inyo ha. Pangitaan na yung gitawag og armado. Naado na dili dapita. Sige, lakaw na ko. Yes, sir. A few moments later. Asa ka na to na siya? Nakita ano? Sa ita lang. Makita na na sa atong night scoop. Ganina lang kung si Night Drill. Pero dura man yun. Dili tingay ito magpundos sa kalugar. Pangitaon tigay na ko to siya. Asa ka na to siya makita ano? Sa ita lang. Makita na nato nakadugayan. Ganina ra man tandre. Ganina tang side pwede ta kitaan ninyo. Di tingay ito magpundos sa kalugar. Pangitaon na to siya. Bright ta din mo no? Oo, walang anak ko muna. Standby. Oh, tara. Usa to. Hindi. Oh, tura nagputi. Uy! Badi! Baka man to! Baka ito mong giguba, say taragod. Bata na ito. Baka! Dili, bata! Sabi na ko bata, baka dai. Hala, halap manggudak ang next scoop. Saan ka man eh? Tara, doon na to. Tara. Oh, tara. Maora dahil niya itong gipangita. Karon ka. Nakapatay pa ng baka mo ha? Tao, karon ka. Dara ka. Armado ka? Oh. Armado daya. Asay mong armas? Armado lagi ko. Di, dyan mo to. Di Ad, mo to. ikaw bahala na ba di? Asay mong armas? Armado ka dili. Armado. Ha? Armado ka dili. Armado. Kusgay mong tingong kay dili. Armado! Asa gani mong armas? Kasi mo nga. Gani mo.
Maayo pa. Pat yun na lang po ni. Aron Waisang. Maayo pa bad. Ikaw na bahala na ba di? Sige. Dili sir. Now, tugas tinuod. Unsa man jud ka? Ako Pedro Armado. Boy Armado ako pangalan. Sigurado ka? Yes, ma'am. Ngamil mo armado ka. Ako Pedro man yan lang mo tanaw mo. Diba ro po. Armado, di ako siguro ba? Mali. Mali. Sa'yo na nakikabalik mo din. Sipat ka na. Sinudahan ka. Ako sa Sige. Mau deh ay. Oh, Ya, masih na atek na kadalab na kay gitarong kusog ya. Oh, tama na. Puro palo. Palo dai na. napaw gani nga, isok sa mo kuman mo. Napabutang mo gani nga mo ni. Amba ko di ano ko, kabis ikot ko. Abay dai ka. Parang laba ko dire. Ah, Iwas na paglaba kay disturbo mas laba ko. Yerman di sa muksa mo. Sa dito yun ninyo. Ano? Run. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.